Tulo ka mga kawani sa barangay Basak ang Nakuryentihan Samtang Nagpabarug og Christmas tree sa ilang barangay. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Gihulagway ni Loreto Sancho, 34 anyos, nga ikaduha na niya kining kinabuhi human makuryentihin niya tung Biyernes sa hapon. Kauban ni Sancho ang laing duha ka mga kawani sa barangay Basak nga nagpabarog sa Christmas tree sa barangay dihang nasabod ang live wire sa Christmas tree. Gamay lang tanig kuwang gani ma'am para mo tindog. Mo to nakita na ko nga gamay lang og kuwang. Ning saka ko ni assist ko. Mga duha ka bunlot nako. Mo to wala na koy kuan nga ditso nagkalabay ako mga kauban. Ako mo inibilin kay ning angat magbalik. Mo na nabitay ko. Kuyawan lumiya to kay abi gino patay kit kay pag-alsa sa mga tao isuliyat ang mata niya laspan na kay balagom ba. Nahiagom og mga paso ug samad ang iya mga kamot ug tiil. Luwas raw sab ang duha niya ka mga kauban nga sila si Rosendo Cañado ug Fernando Lamban, 42 anyos. Hinuon anaa pa sa tambalanan si Lamban. Maskin karon kay ma'am di ko katuo nga ingon ni akong nga gabarog ko kay sa tungod sa kadako sa kuryente. Gidawat na ko ma'am nga gitagaan ko sa kanila sa Ginoo-gid. Pag gumana na nadog bilin sa regla. Akong gikuan sa iya nga ikaw na yung mag-igo unsay plano nimo para nako. Ano, hila kog maayo pero salamat. Giabaga sa barangay ang tanang gastuhan sa tambalanan sa tulo ka mga kawani. Uban ni June Sulon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.